everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Dali. Tupad na ako, matuog na ta. Ha? Usa ka siniswerte? Sabi diya, oy, kamalipong. Nalipong na gyud ko. Mga pataka na lang kog demand nimo. Sige na, tuog na diya. Di pa ko katugon, oy. Kampi ko dali. Oh. Ah. Unsa na masad na? Si Lily? Kuya, imo na lang tutukan nimo cellphone. Di lang nimo siya tubagon. Basin, magpatabang na nimo siya. Sige. Padagdaog yun na ng kaluhan nimo nga way laing yun na gawa sa iyang kaugalingon. Naon sa Miss Dalia? Di ba mo to ba? Kailan may bakod kung naunsa siya dito sa Kamuti Jigger? Mayuta ba kasabot na lang siya, oy? Pero ako ba siyang ginang nabogan si Jigger? Ang ako lang ko na. Kung kipasakitan na siyang Jigger og maayo. Pero nga naman sa di siya, oy! Di ba mo to ba? Oh. Nganong wa man ka mutubag sa iyang tawag? Ha? Kuan. Mahadlo ko siyang isulti. Mahadlok ka na gyud nga suguon ka na gyud niya nga maghikog aron wa ni makapuli sa iyang dapit. Kung asa sa gusto malipay. Ambot ba? Basta, di pa ko ganahan mag-isulti ni Lily. Okay, kung mao na. Sige, mga tuog na ta. Kay mulakaw taog ba? Asa naman sabta? Doon ako'y dapit nga ipatanaw nimo. Unsa? Ugma na ka mahibaw. Usa ka tuog na diri. Pari lang ko sufa, oy. Wa pa ko to Dalia. Tingalig na wala yung cellphone. O di ba, game bar ko ni Jigger. Naunsa naman sa disadnel. Kapiin naman la. Pero wa paghapon siya mo pa uli. Si Dalia sad, tuwa na gito sa mga Kamuti Jigger. Napriso na gito siya. Pero dili ko ang imabalaga ni Dalia. Tungkol kinahibaw kung dili siya patyo ni Jigger. Okay. Ari ka diri sa kama, be. Ako di aso pa. Konsensya pa kuno ka. Nga na lang, oy, kay doon na po ko'y buhaton. Kung mo ingon gani kung nga matug na ka, matug na gyud ka ha. Dali, be. Basta maka, oy, ibutang ko! Ikaw ba? Murabi ka di baswat diya. Usa ka sakong bugas. Kapoy naglalis, be. Ya, skam. Boy ko! Da. Grabe naman sa ka, oy! Ima mo kong ibundak! Kaya mo kong kago. Tasan da! Bugat-bugat sa gagamay da. Dagang kay kag kadramahan sa kinabuhi. Mabuot ka! Unsa magbuot ko? Magbuot jud ko. Bawo na ka nganong magbuot ko. Balik din sa dana! Sakay na lang diya sa tanan ng may tabo ha. Ay na lang si gunagunag maayo diya. Kasabot ka? Oo. Sakay na lang, ride on ka na lang. Sige na, matuog na ta. Bagay ba yun? Bagay ba yun? Noy naman niya. Mula niya kong si Jerly. Di naman noon ka. Matog! Bayaw. Laom ng gabi. Gigil. Itong natadyo. Di pa ko magatog. Ubog niya ko. Natuan na ni Arnel si Lilit yun. Ito laway ko. Ibaling siya dito. Mabudhi o siya tiyo. Babe, tapuan ka na imong naong ito laway siya ni mo. Ay, lagi kago. Lagi. Dong. Ay, maing ni Dong ay. Kantahan ka lang ka. My way lang. Ang dagang patay. My way. My way. Now, the end is near.
And so I face the final course. Hilom na yun! Hilom na, hilom! Hilom na to. Hilom na ko. Sa mga usaga kung dugo na yung mutiyo na! Hilom! Tiyo, unsa ka kung musuod ko sa umpay. Kuhaon akong lao si Lili. Ya, inyawan ka ba niyo? Patay na? Patay na? Patay na? Ayaw na pagdamgo ni, ha? Pamatiaw na akong plano. Unsa may imong plano, ha? Musuod ko sa bay at Arnel. Ah, Akong pugsod o kuha si Lili. patay ka. Si Patay. Patay ka! Nagindang ikaw na nga. Mapusilan ka. Kaya ikaw may misyon. Patay ka, Jo. Patay ka. Tipi, Jo. Kung yung usay ko batong lagi. Uy, buti mo ay nagutong dia. Tawag ka lili ka. Ay, nawa kong kahubog dia. Mapulya, pagiluoy niya. Huwag kung musaad ka nga magbago na ka. Buhatag yun. Kasabot siya! Kinsa naman sa ninanawag, uy. Ay, kasayo ba na imong punpal, oy? Hinamdiha. Funpal si mong mata. Kisagod tayo kay funpal ako. Uy. Si Lili na sad. Sayo agong nanawag, ana. Tubagan na lang na. Aron mahuman na mo. Ug prangkahin na siya nga, di na ka magpagamit pa niya. Hello? Dalia! Lili? Nananagila ka? Dalia, bago sila malaguin eh. Mamano pa ulit siya nil sa bahay. Di ba ako makunain siya? Hain man di ka karon, Lili. Nasa kwarto naman ni Anel. Nagpaabot ko niya. Wa gud ka mutuman sa tong sabot. Nga magpaabot ka na ako sa giabangan nimong kwarto sa kong pagbalik. Dalia, I'm sorry. Wala ko magkawati mo. Kaya gusto na dyan kumaman ang akong problema. O baka balik ko sa kinabuhay ni Anel. O ako, unsay plano nimo na ako, ha? Lili? Ha? Unsay mong plano na ako, Lili? Nagplano ko nga. Wa kay plano na ako, unsa. Kaya ang imong gihuna-una. Maura man na imong kaugalingong kalipay. Ayaw sa pagsultian na, good. Nahunahon naman sagot ko nimo. Walang gani ka mangutanan na ako kung naunsa ko sa magkamot at Jigger. Ha? Walang gani ka mabalaka na ako. Nabalaka manggot ko nimo? Kung nabalaka ka pa, sa imo pagtawag ka ron, ako ang tangangan mo pangumustahon. Pero wa, nangita ka ni Arnel. Tungod kay nag-uol ka, nga naa ka niya siyang kwarto na priso o niya wa siya. Dalia ko naiba manggot ko kung unsa ka kalikon. O katanga, Dalia, ayaw ko pagsultian na, good. mauna imong pagtuon ako, Lili. Tanga kay ko nga mutuo dahil sa tanan ni mo isulti. Tanga ko nga misugot kay lawag ni mo ni Jigger. Ayaw pagsulti sama, ana. Naibaw ka, cute. Gagod dili patungod ako. Kung dili pa tungod nimo, dili ko makahuman sa kong kurso maestra. Mao ba? Ako na nagipokpok sa kong utok. Ang maong utang kabubuton. Pero mangutana ko nimo, kinahanglang bagyod nga akong bahiran ng kayuhan nga nahimo nimo na ako, Lili. Pinaagi sa pagsugal sa kong kinabuhi. Dalia, kuan. Wala gani nimo kwentaha ang pagguba sa mo sa kong kinabuhi. Pinaagi sa pagkagapo sa kasal nga dili unta ako. Ayaw na nga minyo ka, Dalia. Ako ang ipagkaslan ni Adel. Ang mga papeles, ako ngan. Busa ako ang tinagatag iyan niya. Husto ka! Ikaw tag-iya niya sa papel. Pero ako sa tinuod nga kahulugan. Kay akong pisikal ang mitandog aydo sa inyo takasal. Ako na ilan sa inahan ni Arnel. Ako ang nasuod, dili ikaw, Lili. Hindi nilang ko magdagan pag-istorya. Kinala mag-istorya ta. Tungod kay hapit ko mamatay sa nang gituman ko ang imong sugo nga buwagan ang imong puyo-puyo. Unsa? O mapasalamat kami abot si Arnel. Kay gisundan ko niya. O giya ko giluwas kasi mong kapuyo. Naibaw ka kung hain si Adel. O, Lili, Hain si Adelia. ni-auban ako. No! Oh, ni-auban ako si Arnel. Og dili siya mo pauli diha. Samtang naa ka pa diha sa ila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe.